Balik ta mga sukindig paminaw diri sa tuang nga pagkulokabildo karong buntaga. Straight to the point. Anya tuang nga mga kaigsunan, tuang nga mga naminaw usab karon na diri sa sayo kay mga nagkapi-kapi diha sa mga naminaw karon nagkapi-kapi samtang kanang naang naminaw diri sa tuang programa nagkapi-kapi mga sukindig paminaw. Mas mayo nindot na nga ngapi og sayo sa buntag usab mga kasama niyang uban sayo magkaayo labi na sa mga kaigsunan sa probinsya. Sayo kayong mumata ka sa mga nistor kay magtughong silang bahaw ha. Sayo kay magtugho niya kadto pod nga kato nga nautuhang og mata wala nga dili lang tughog bahaw kuan lang kanang bit sag ukol ha samtang magpakaon-kaon sa kabaw ha. Okay, unya arita sa asa nga mga report magkasama sa di patamo adto sa mga isgutanan sa karong buntaga kay di may kable sa kuryente na putol, nakabitik og nagmotor. Sa nagmotor mga sukindig paminaw, oy. Tuyawa ba ani in town oy. Ato ang i-check ang kompletong detalye ani pinagay sa report ni Radyoman Paul Lauro. Yes, Radyoman Paul. DYHP. RMN Report. Radyoman Benji, nakuha na noon og naputol lang kining maong wire sa atong taga Kalamban na fire volunteer brigade kay kaganihan ning kadlawon sa mga Benji sa ni kalinya sa kable wa pa nila ikarog sa kuryente ba ni o sa telco ba ni nga linya nya nakabitik ni og giingon nagmotorsiklo pero wala ra magabi kasama Benji no o niya karon mga pasado alas 6 na putol na ni og wa na rin daw diri ni sa may nasipit Talamban nasipit street unya wa na rin daw sa mga motorista moagi ni ining mga orasan niya. Samtang ni ining mga orasan karon on the way mi sa mga barangay Kiyot kay doon na tayo gidagan po nga alarma kasama nga binti mo ni part nga na to sa ato mga suking tigpaminaw. Sukmid mo, advice lang ko og mo nakita sa video aron taon-taon. Sama mo sa RMN Patrol, balik kasama ang Jesus Mampo, ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Okay, daghan kay salamat Radyoman Paul Lauro sa imuhang report. Balik ta makasama diri sa tuang pagkakulokabildo karong buntaga. Straight to the point. Now ato sa nga isgutan no kaning ni ang bag-ong survey nga nigawas tungod kay gikan ni sa Pulse Asia ang survey mga sukindig paminaw ha. Unya ang nagpabilin sa number 1 karon mao gihapon si Senador Bungo. Unya kani nga survey gihimo ni human sa pagdakop ni kanhi Presidente Duterte. Sa to pagkasamang nistor maglaom kagyod nga kaning mga tao ni ini suko pa kaayo sa gidangatan ni kanhi Presidente Duterte. Gani naabot na lang usa ka semana way hunong ang pagpadayag sa mga supporters ni kanhi Presidente Duterte sa ilahang pagsupak. Ang gidala dito sa dahig Netherlands si kanhi Presidente Duterte daghan kayo daghan kayo nga mga nag noise barrage, nag prayer rally, daghan kay mga dinhi sa ato dito sa kauluhan, ingon man usab dito sa abroad. Straight to the point. So sa ato pa kon ang survey ato, ang survey lang gikuan lang niyag 20, unsa ni nga pizza 23, 29. Murag pizza 11 man to niya. Anang nansunod nga semana murag wala kasamang nisor kay base og mas straight ang PDP ha. So ang survey lang giari lang diri sa katapusas bulan. Pero gani bisag katapusan sa buwan man o. Bisag katapusan sa buwan daghan pa man gani gyud nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte ang wa mohunong. Unya bisan gani kagabi gani sa gahapon ka sa mangkit. Tiaw mo na nga pagkahibalo sa mga supporters ni kanhi Presidente Duterte nga duna sila'y nadunggan nga taho nga muanhi kunong presidente. Pero wa magyud kadayog ari ka sa mangkit no. Sa Lapu-Lapu nakaari ba sa Lapu-Lapu wala gyud. Duna sila'y taho nga nadunggan nga muanhi ang presidente sa Pilipinas ares Lapu-Lapu dayong paingon sliluan. Ang kadtong mga
membro sa maisog o kadtong membro sa kanang naang kanini ang nagpasiugda aning ni abitang Unity Ride. Nagkuhan din sila kasamang Nestor. Oy, niadto dayon sila dito sa niadto dayon sila dito sa kanang naang nga dito sa Lapu-Lapu, paingon dito na sugaton nilang presidente ilang ralihan. Straight to the point. Karon ang nahitabo, nang nahitabo mga sukindig paminaw, adunay na kuan nga naa sa Mactan pero walay ni confirm ang ganian ang presidente. Ang nahitabo, pag abot sila Lapu-Lapu doon na sila yung mga bandira, doon na sila yung mga Philippine flag, doon na yung mga kanabita mga placards ni Presidente Duterte. Sa makunotong wa man sila pasudas Lapu-Lapu or gipangsita sila kasamangkin Dapat to'y video ta ana kasamang Gerald, no? Gatonto ang pag-abot dito sa kuan Lapu-Lapu ato kuno na to karon kay gipost ni Ayan Ikrama ba to plido ato nga kanang kuan sa kanang Unity Ride kasamang Nestor. Dito yung uban, ang uban god nga ni Jote. Ang uban nga ni Jote ni excuse sila kasamang Nestor kay mag-rally gyud lagi sila kaning ni ang video gahapon ni dito Lapu-Lapu. Pagdaghan naman kayo dito, Unity Ride, puti na naghana. Kaya nag-abot na dito, o niya, sugato nila sa Presidente Marcos, dili pagsugat nga, ang ilang pagpakita nga pag, kanabitang ilahang ralihan nga, nagpakuan sila nga kami, pro Duterte mi. Muna ilang pagrally, wala sila murali nga, kanang naang nga moingon sila dito, BBM, matay mingaw man. So ang ilaha nga kanang mo rally sila dito kay ipakita nila nga ang sugbo matod pa daghan paghihapon nga mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte. Pag-abot nila dito murag do na may order atong kapulisan do na may order sa kapulisan nga ayay mo daghan man kay ni nga kuani niya ang presidente Konta kay balok kitsa badana nagod sila mga so nagkanagi sila mga jacket ang mga sweatshirt kasamangkin oy. Doon na sila mga kuan gidi ay nga doon ay naong ni Vice President Sara Duterte ni kanhi Presidente Duterte nya doon ay ngalan nga PRRD kanini ato ning kuno kanang video dong unsa man nagkuan kana to kunong paminawong audio sa daan kay dito nila Lapu-Lapu ay mga pulis. Na checkpoint Pahunong sila. Tanawa Abante motor! Tinaghana o doon na pa sila stand FRRD ilang sweatshirt no? Tanawa na. Okay, so doon na pa din sila dala rin kasamangkin gawa sa kanang mga naay mga color green ilang mga sinina mga green ilang mga jacket. Matod pa nga pasudlon sila sa Lapu-Lapu. I-stop lang sa kuno dong stop lang gamay dong Gerald pasudlon sila sa Lapu-Lapu kasamangkin ubos sa kondisyon. Usa may kondisyon. Ipatangtang ang green nga ribbon, mga poster og mga tarpaulin. Straight to the point. Grabihan. No, kisa man ko na order anay kasamang Jimmy. Ipatangtang kasamang Nestor. Musulod jag Lapu-Lapu. Unya ko doon na kay tarpaulin ni kanhi Presidente Duterte ipatangtang. Og doon na kay placards ipatangtang. Og doon na kay mga green nga ribbon diha ipatangtang, una ka makasulod. Straight to the point. Kani do na unsa man ni sulti si kuan kanang naang GB Hugalbot ato kuno ano dong. The front entrance of Camp Lapu-Lapu where we believe Bongbong Marcos is still here. Okay? So we believe Bongbong Marcos is still here. So Sa maisog ni si AB Hugalbot.
O, nga wala man ta dito. Narong man sila. Okay. Hold on, guys. Should have been there sa Pikas katong na ay pero murag na ni gamay nga entrance, okay. Aha. Okay. Putin daghana. There's another, see? We make a left there. Nag-in-English man ni si Kwan. GB Hugalbot. Okay, Kasi so padala now na gawin we're sa nearing the dahig main na iyang Kwan entrance video. of Lapu-Lapu. Visayas Central Command. Okay, where we believe Bongbong Marcos is still here. Aha. So, yes. Duterte! Okay, this is going to Camp Lapu-Lapu. We will send a message to Bongbong Bangag Marcos. We are no longer supporting him. We are withdrawing the support. The Cebuanos are withdrawing support for this administration sa ginawa niyang pagkidnap kay PRRD. Okay? So, tingnan natin kung marinig tayo. He is still here inside the camp. They say, no? Dabiha, no? Okay. So, Dagan kay mga motor, mga sakyanan. Outside. There's Camp Lapu-Lapu. There you go. This is Camp Lapu-Lapu. Love you, sir! Love you, sir! Duterte ka! So it seems, no? So nagka Duterte gisinggit, ha? Yeah, this is the entrance to Camp Lapu-Lapu. Yung dinaanan natin, hindi kasi tayo makadaan doon malapit sa gate. Pero heightened alert pa rin sila. Pero ewan natin baka ano na, no? So Shut up! Go home! Go home! Oh. si Attorney ay nakakita ng putang inang puting white fucking asshole. Duterte! Bring him home! Oh. Mo niya si GB Hugalbot sa Maisog, ha? Maisog, Cebu. Oh. Duterte! Bring him home! Bring Tatay Digong home! Bring him home! Oh, yan no? So, this is the heart of Cebu City. Just near IT Park. Going to Neville Hills. So, yun no? It's, parang, it's 6. Time check, it's 6:10 p.m., no? Almost, just a few minutes, no? Magsi-7 na. So, lahat ng tao ay nakalabas na sa kanilang mga eskwela, nakalabas na sa kanilang mga trabaho. And we will be heading to Plaza Independencia from here, kung saan meron tayong prayer rally for the 30th day, the 1-month anniversary of PRRD's rendition to the ICC and his detention in the ICC at The Hague. So, wala pa rin, no? No wonder ayaw ni Bongbong Marcos na magpakita at ni Lisa Marcos magpakita sa mga Cebuanos, no? Kanina, palihim siya na pumunta doon sa aming bayan, sa Liloan, at iwan namin kung sino yung kamiting niya doon. Nandun si Gwen, pati yung 4 senators.
Ngayon, di natin alam kung si Bongbong Marcos ay kasi sabi pupunta daw sa bahay ni Joke Frasco. Si Joke Frasco, ang bahay niyan nandun sa Maria Luisa Village, no? At may bahay din daw doon si Martin Romualdez. And it's just a few minutes away from Camp Lapu-Lapu. So we think na it's not gonna be Joke Frasco's residence in Liloan na bibisitahin ni BBM, if ever bibisitahin niya, no? So most probably dito siya sa sa Maria Luisa Village na hindi naman tayo makakapasok doon. It's a very high-end village. Oh. So hanggang dito na lang muna tayo sa downtown. At least yung mga media reports, mga news reports, yung mga pag-share nyo ay malalaman din nila yung ginawa natin ngayon, no? Na talagang spur of the moment decision when we knew of BBM's plan to visit Cebu, no? At yun na nga, no, from Jensan, around 2:30 he flew to Cebu and landed in Mactan at around 3 p.m. gamit ang the same plane, yung Gulfstream with tail number RPC5219. Galing siya ng Jensan at lumapag nga dito sa Mactan airport, no? Mactan Benito Ebuen Air Force Base, which is also an EDCA site. So andito na kami ngayon, no? Huminto kami sa entrance, no, ng lalabas ako, no, at papakita ko sa inyo ang mga andito, no. So there is the tip of the caravan of the Noise Barrage. Okay, so there you are. Andyan yung dulo. We're not that many, but we have a sound system na no. So, Okay, no, so murag mo na ni pag-abot na nis plaza, no? Kuha lang sa kuno dong kanang naang ato lang ning tiwason unyan taod-taod kay murag sa plaza na ni, no, kasamangkin. So muna nga wa sila maka lahos gyud dito sa Lapu-Lapu gyud tingali mga sukin tigpaminaw, pero dito sa Newtown tungod kay gipabalik man sila. Unya agaduda kaning ni ang mga membros mga maisog og katong sa Unity Ride mga sukin tigpaminaw nga ang mayor sa Dakbayas Lapu-Lapu duda nila nga maoy nag-order sa mga pulis nga dili pasudlon kadtong mga dunay mga green ribbon, dunay mga placards nga nagbitbit sa mga kuan ni Presidente Duterte. Pero muna nga kuan man kini man taga Lapu-Lapu nga murag doon na may mga daghang pulis. Doon na may mga papulis sa Newtown. Pero walay mo kumpirmar manggod nga diha gyud ang presidente. Unya gikas Mactan paingon diri unta sa Liloan kay dito sila sa Gobernador Gwen unyang upat ka mga senador sa posible gyud kasamangkin nga naa gyud sa dias Lapu-Lapu. Unya posible na unya mo adiri sa Liloan pagtan-aw puti man naghanan support sa Duterte murag balik tabi.